Maayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ani sab mga tumbagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Lokal nga kagamhanan sa Konsolasyon may pasigarbo sa ilang hydroponic farms. Gibida sa lungsod sa Konsolasyon ang labing una nilang greenhouse farms nga nagamit og hydroponic system nga mihatag og dakong tabang ngadto sa mga mag-uuma pinaagi sa pagpananom o pagpatubo og mga lettuce. Ang maong farms nagamit sa hydroponics usa ka pamaagi sa pagpananom nga wala nagkinahanglan og yuta kung diin water-based nutrient solution lang ang gigamit sa pagpatubo sa mga tanom. Kini nga sistema adunay efficient nga water irrigation kumpara sa traditional farming. Ubos usab niini ang mga agri-products mahimong 100% nga luwas gikan sa mga kemikal ug pesticides. Matud sa Konsolasyon LGU, ang publiko mahimong mobisita sa nahiskutang hydroponic farm sa matag Lunes hangtod Sabado ug mahimong makapalit dinhi og lettuce nga nakantidad og 20 pesos. Kung diin kini nahimutang sa barangay Pulog ug Nangka, lungsod sa Konsolasyon. Ang pagmugna sa hydroponic farms ubos sa proyekto nga nahimo pinaagi sa hiniusang koordinasyon tali sa Konsolasyon Municipal Government, local farming associations nga gisuportaan usab sa Department of Agriculture, Central Visayas. Halfway house alang sa mga former rebels gibuksan dito sa Tanhay City. Gibuksan sa gobyerno ang usa ka halfway house alang sa mga kanhing rebelde nga naa sa sulod sa kampo sa Philippine Army sa Tanhay City. Mao kini ang puloy-anan sa mga former rebel samtang gahulat sila na maproseso ang ilang benefit packages gikan sa gobyerno. Gitukod ang halfway house gamit ang pondo sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program sa DILG na nagbalor og 4.8 million pesos. Usa ni sa mga gisaad na tabang sa mga kanhing rebelde alang sa pagbag-o sa ilang kinabuhi o pagbalik nila sa sabakan sa balaod. Yan po ay isa lamang sa marami pa. Mayroon pong mga educational opportunities, livelihood opportunities, housing opportunities, because the Enhanced Comprehensive Local Integration Program ay malawak po ang nasasakupan. Mao kini ang hilabing unang halfway house sa Central ug Western Visayas. Gamiton sab ni isip lugar alang sa pagbansay-bansay sa nagkalain-laing livelihood program sa gobyerno alang nila. We're very much elated and we wish to show the people, not only of Negros but the whole country, that there is hope for our rebel returnees. Ang halfway house ay hindi tulugan. Siya ay para siyang training center. Lahat ng mga agencies na may kinalaman para palakasin ang inyong paghahanap buhay, i-onboard po yan ng ICLIP Committee. Alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental, ako si Ray Anthony Lamotan. Bohol Drive Loop Festival nagpadayon karon. Gikan sa 1980s hangtod sa milabay na nga mga katuigan, ang nailhan nga mga dive sites sa Bohol pipila lamang. Sukad sa dekada 80, sa mga divers nga nakatuod sa Bohol, ang ilang nailhan kadto lamang Panglao, Balikasag ug Pamilakan. Dinhi ilawom ning mga kadagatan ang mga talagsaong talanawon ilang gibangkitihan sa ilang kasinatian. Gani pipila lamang kalungsod ang makaingon nga sila sa dive tourism na bulahan. Kini ang nakita ni Gobernador Enrico Aristotelo Pintado kinsa sa RDC mausab ang nangulo. Matud niya, aron mas lukop ang mabulahan sa turismo nga gikagubtan ang ilang usab nga mga dive sites sa ubang kalungsuran ug lalawigan usab makitaan. Ug aron maluag-luagan ang divers sa Panglao, ang Bohol Dex o ang Bohol Loop Dive sa Pado gipatigbabaw. Sa tunga sa buwan, napulog duha ka mga primera klaseng dive sites sa kalungsuran sa underwater photography sa mga free divers ug scuba divers pagahimuan. Sa Bohol Dex, gawas kung mapadaghan ang mga produkto sa turismo, ipahilo na po dito ang mga sistema nga magprotekta aron ang katigayunan sa kadagatan, dili maabusuhan. Ipatuman na ang advanced booking system, environmental users fee, regular nga monitoring sa dive sites aron mapahiuli dayon ang unsaman ang maapektuhan. Mao nga kung sa nagligiti nga summer nga ikaw na initan, suro yung apil sa Bohol Dex aron imo usab nga mapaambit ang kasinatian sa mga buhilaman nga dili na nimo kinahanglan pag-adtuon sa gawas o plitihan. Kay ni adi ay dinhis Bohol hingkitan. Alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Biyahing Cebu, Siquijor, Iligan o vice versa, may arangkada na.
Maayong balita gayud alang sa mga kaigsunan tanga naa sa Mindanao. Sanglit mahimo ng mutabok gikan sa maong lugar padulong og Siquijor sa mas haruhay nga paagi. Kay aduna naman oy Cebu Siquijor iligan trip ug vice versa. Ang MV Esperanza Star nga panagiya sa Co Shipping Lines Incorporated. Mugikan sa Pier 4 Cebu, mohapit kini sa dungguanan sa Lazi Siquijor ug modiretso sa Iligan City ug vice versa. Ubiyahe kini katulo sa usa ka semana ug gisugdan ang unang paglawig niini kaniadtong Abril 3, 2023. Adunay Cebu Lazi trip matag Lunes, Miyerkules ug Biyernes nga mogikan og alas 5 sa hapon ug modunggo dito sa Lazi Siquijor og alauna sa kaadlawon. Samtang ang Lazi Iligan trip mobiyahe matag Martes, Huwebes ug Sabado alas 3 sa kaadlawon ug modunggo og alas 10 sa buntag dito sa Pantalan sa Iligan City. Ang Iligan Lazi matag Martes, Huwebes ug Sabado mogikan sa alas 4 ang takna ug modunggo sa alas 11 sa gabi sa Pantalan sa Lazi Siquijor. Ang Lazi Cebu trip matag Miyerkules, Biyernes ug Domingo mogikan alauna sa kaadlawon ug modunggo alas 9 sa buntag ngadto sa Pier 4 sa Cebu City. Alang sa dugang impormasyon, mamahimong mobisita sa mga opisyal nga Facebook pages sa Co Shipping Lines, Siquijor Ports Authority ug Provincial Government of Siquijor. Dili na babag ang gilayon sa biyahe aron sa pagduaw sa imong pamilya, mga kaparyentihan, imong hinigugma sa kinabuhi o ang pakighimamat sa mga maabibahon nga mga Siquijodnon ug pagsuroy lakip na ang pag-relax sa maanyag nga kinaiyahan sa isla sa Siquijor. Tungod kay gipanghingusgan gayud sa lokal na kagamhanan sa probinsya sa Siquijor nga mamugna kining dugay nga gipangandoy ug gihandom sa mga Siquijodnon. Unsa pa inyong gipaabot? Dali na kamo sa maanyag, maanindot ug malinawon nga isla sa Siquijor. Alang sa maayong balita sa Siquijor, kini si Charles Grace Angelique Uzarga Gomez. Nalingaw na ba mo sa itong episode today? Adun na ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyo naganahan o mag-uban na punta alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa tugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo o mag-uban na punta sunod simana.